Tanawa ang video nga gipagawa sa Armed Forces of the Philippines. Tataw nga nagdikit na ang mga bangka o rubber boats sa Philippine Coast Guard o China Coast Guard. Ug wala lang nagdikit, gipanghasi pa sa membro sa China Coast Guard ang mga Pilipinong Coast Guard. Makita nga nakigbinirahay pa ang usa ka Pilipinong Coast Guard batok sa mga Chinese Coast Guard ug sa dihang nailog na kini sa mga Pilipino Coast Guard, gihapak sa Chinese Coast Guard ang rubber boat sa Pilipinas. Dunay mga dalang atsa, kutsilyo ang mga intsik. Gibubuan sila og tubig sa Philippine Coast Guard apan midpalos kini og gitusok og kutsilyo ang rubber boat sa Pilipinas. Kining tanan nahitabo niadtong Hunyo 17 ang aktwal nga konfrontasyon nga nahitabo didto sa Ayungin Shoal. Maghatod lang og taog supply ang Philippine Coast Guard nga sakay sa BRP Sierra Madre nga dunay markang LS-57 apan giharang kini sa mga miyembro sa China Coast Guard. Gipakita sa mga Pilipinong Coast Guard nga nakig-away sila, ilang gipakita nga andam nilang dipinsahan ang ilang kaugalingon ug ang atong nasod batok sa kabangis sa China. Nasamdan ang pipila ka Pilipinong Coast Guard ug ubay-ubay ang naangol tungod kay misukol ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard sa puwersa sa China. Sumala ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Browner ang mga Chinese dunay dalang hait nga mga hinagiban ug armas samtang ang mga Pilipinong Coast Guard kaisog ang ilang dala ug wala nakapangandam sa pagpanghasi sa China. Ang mga kaisog ug dedikasyon sa Filipino Coast Guard sa paglihok nga may barog batok sa kasalbahis ug agresyon sa mga Chinese Coast Guard nga nagpasiatab nga sila nakaron ang kaatbang sa superpower sa tibok kalibutan. Ang gihimo sa China, hinimuan lang kuno sa mga pirata, sumala ni General Browner. Ang mga pirata nga nagsakay og mga bangka, mangawat ug mangguba og barko kagamitan ug uban pang butang. Tungod sa panghitabo, gikinahanglang ipatawag na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang National Security Council uban ang mga kanhing presidente aron ipakita sa Pilipinas nga naay taas nga level nga pagsabot ug pagpangandam ang Pilipinas sa mga panghitabo didto sa West Philippine Sea. Misugyot na si Senador Francis Tolentino nga base sa Executive Order 115 nga gi-issue na adtong tuig 1986 nga nagmando sa National Security Council nga lantawon ug analisahon ang tanang impormasyon, panghitabo ug mga insidente sa mga termino ug risgo alang sa gipahinabo o implikasyon ug sa mga hulga sa kinatibuk ang seguridad ug kalig-on sa nasud alang sa katuyuan sa pagrekomenda sa presidente ug tukma nga tubag niini o tukmang aksyon batok sa agresyon. Gisaysay ni Tolentino nga sa iyang panlantaw panahon na nga ikonsidera sa presidente ang pagpatawag sa NSC tungod kay ang Executive Order 115 gikinahanglan ng lantawon ug ipatuman. Mahimo nang magamit ang Executive Order 115 kay kini gikinahanglan na sa nasud karong mga panahon na tungod kay nalambigit na ang seguridad, kahusay ug kalinaw sa Pilipinas. Sumala ni Senador Tolentino ang pagpatawag sa National Security Council magpakita nga ang Pilipinas mipasaka na sa level sa seguridad ug nangandam sa mga laraw aron protektahan ang nasud o aron mangandam sa nasudnong aksyon aron maprotektahan ang interes sa Pilipinas. Gawas sa naandang sakop sa NSC, nagsugyot si Tolentino nga kinahanglan apilon atol sa tigom pagpalingkod ang mga nanglabayng presidente sa nasud ug mga respetadong lider aron komprehensibong matanaw ang sitwasyon ug maanalisar ang isyu sa West Philippine Sea. Gawas ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, daghan ng mga eksperto ang nagbutyag nga walay kapasidad ang Pilipinas nga makigbatok sa puwersa sa China. Tungod kay murag mota lang kuno ang Pilipinas sa isgutan ng gamit panggubat sa Republic of China. Apan sa mga panghitabo, murag gihimong manok sa Estados Unidos ang Pilipinas sa iyang giyera tali sa China. Ang Estados Unidos ug China dugay nang nag-away tungod sa ilang mga puwersa. Tungod kay may barog ang China batok sa gahom ug kwarta sa mga Amerikano. Apan dili nato ang ngayang kalimtan nga kining tanan dula sa mga dagko ug mga kwartahang nasud na maligya ang duha ka nasud ug mga armas panggera aron makaganansya samtang ang mga gagmayng nasyon mubuhis ug kinabuhi aron madipinsan ang ilang teritoryo ug ang ilang kagawasan. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!